Silaw, silaw. Tunga na. Ne? Mudlay pagputod. Wow. Wah, papam. Oh, dali lang, dali lang. Dali lang. Alin na? Oh, diba? Dali lang. Daw lang. Ari. Sat lang. Ah, patay subay. Umigo ko din. Ayun na. Oh. Dunot subay eh. Wow. Pure lang nga may ara sang lubi. Amo ni siya ngamon nga gelatin o color puti. Amon siya ngamon nga kalamay nga puti o kag amon siya ngamon nga lubi. Kag ang itubig na mo ning iya lang sang lubi.
Dugang tanda. Kag ari o tubig man Japon siya sang lubi idugangan lang namon. Ano yan? Dali lang ibutang tanan na okay pa lang. Oo. Ibutang na ni namon siya sa kalayo o. Untuk dulu ya. Lantawan nyo ba lang amon nga ido kung tawgon kagambalan siya nga pungko mapungko siya ba? Tatay. Pungko duday pungko. Pungko. Pungko siya. Tatay kit ang topa na. Duday. Pungko. Nagam ko naman siya. Ari o, pwede na namon ibutang ang amon nga lubi. Ay, init. Dito. Kag ang kalamay dayon namon. Amo ni siya ang buyo-buyo o ibutangan namon sang banig. Ari o. Bukal-bukal na gid siya o. Pwede na namon ibutangan amon nga gelatin. Jelly na siya. Namit di ba? Ari o, pwede na ni siya ibalhin na namon sa surudlan.
Amo na ni siya, oh. Ang amon nga nahimo. Ari na siya, oh. Luto na. Humuk-humuk na siya. Ay, humuk-humuk. Tiga-tiga ng siya, oh. Oh. Pwede na siya butang sa surudlan. Wow. Ari, oh, amo na ni siyang luto namon. Ning gelatin nga may ara sang lubi. Pure gid ni siya. Wow. Namit mo. Ari, oh, sliceon ko na. Wow. Wow, kami namita na. Wow, mukhang ba? Try ito daw. Gajili-jili siya, oh. Wow! No jelly is? Ari ang para sa kuring namon, oh. Ang sinunoy o galantaw siya sa ngamon nga ginakaon.
Namit daw. Kaunta na ninyo members kag viewers. Bye-bye!